Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka kung unsa inyong kanon o imnon aron mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste. Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan, giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka, ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tanawa, giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron makabiste. Apan, sultihan ko kamo, nga bisan gani si Solomon, nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan? Pagkagamay ninyo pagtuo, busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalak-i ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw.